Ania ang nagunang tudling sa Ronda Brigada. Balay sa gitudlong person of interest sa pagpatay sa pulis gi Ronda. Padlungon nga pulis gibaharan sa hepe sa kapulisan sa Jensen. Babay nga nakitang patay sulod sa bar na Ilhana. Peace and order sa Baluan, nagpabiling hugot, luyo sa duha kapag pamusil. O pagbaha tungod sa kakulangon og kanal sa barangay San Isidro, gireklamo. Adlaw Sabado, Agosto 10, tuig 2024. Live gikan dinhi sa Brigada News Center. Ako ang inyong kabrigada nga maghatod sa inyong mga balita nga sakop sa Soxergen. Ug kini ang Ronda Brigada. Gironda sa kapulisan ang balay sa gikonsidera nilang person of interest sa pagpamusil patay sa pulis kaniadtong adlawng Domingo. Sa report sa Lagao Police Station alas 8:05 sa buntag, bit-bit ang search warrant gikan sa korte, ilang gisulod ang balay ni Muhammad Isa sa usa ka subdivision sa Barangay Baluan, Jensen, tungod sa pusil nga posibleng gigamit sa pagpusil patay kang Patrolman Jobert Morimonte atong adlawng Domingo sa kaadlawon. Apan nagnegatibo ang maong operasyon tungod walay naabtan nga mga gamit ang raiding team. Nagdumili sa paghatag og recorded statement si Police Major Ari Noel Cardos nga hepe sa Lagao Police Station apan gikumpirma niini nga negatibo ang resulta sa ilang operasyon. Una nang migula sa investigasyon sa kapulisan nga si Isa ang POI sa kaso sa pagpatay sa pulis. Sa pakiginabi usab kang Isa, hugot niini gihimakak nga duna siya'y kasayuran sa krimen. Silutan ang pulis nga badlungon ug malambigit sa korupsyon. Mao kini ang bahad sa labaw sa kapulisan sa Jensen dungan usab sa bahad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. atol sa ika 123 nga police anniversary batok badlungong pulis. Alang sa dugang detalye ay Brigada mo Richel Gubalani. Giangko ni Police Colonel Nico Meris Olaybar Jr. ang City Director sa General Santos City Police Office nga pipila ka mga sakop niya ang dunay kasong administratibo apan giklaro niini nga kini ang mga simple misconduct. Bahad ni Olaybar sa mga sakop nga dili siya magduha-duha og kaso sa mga personahe nga lambigit sa unsamang irregularidad kahinumduman nga dunay bahad ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. atol sa ika 123 police anniversary batok sa mga badlungong police. Sa ngayon, wala naman tayong mga reports regarding violations or violations sa ating police, whether administrative or criminal. Lalo na sa violations ng human rights, wala namang naitala dito sa GCPO. So kung may mga previous kaso, yun na nga, yung mga demerit system, at saka yung mga na-attending to court hearing, mga ganun lang, mga simple misconduct, ganun, yung mga hindi pag-ayos. Wala man gibutyag ni Olaybar Jr. ang ihap sa mga sakop ni ini nga nag-atubang og administrative complaint. Apan ubos ang ihap ni ini, tandi sa mga nakalabayng katuigan, dugang sa opisyal, istrikto siya sa pagdisiplina sa mga sakop, particular na sa pagsunod sa rule of law sa mga operasyon. Araw-araw naman yan, nag-countercheck sa kanilang duties and responsibilities. Pupunta yan, lalo ng ating S1 hanggang S10. Itingnan yung bawat trabaho nila administratively. Yung operational naman, andyan naman ating DCDO, ating istri. Mayroon din tayong dalawang grupo ng red teaming para we will see to it na yung ating deployment ay nakikita.
Una nang gipamahayag ni Olaybar Jr. nga nagpadayon ng ilang crackdown batok criminal group, illegal nga droga nga nasubay sa balaod. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richelle Gubalani, Brigada News. Naila na sa Macar Police Station ang babaeng nakaplagang patay sulod sa usa ka balay nanan alas 4 sa buntag sa Macar, Barangay Labangal ning siyudad sa Jensan. Gila kini nga si Donalyn Perez, 24 anyos, nga residente sa Barangay Lagaw ning siyudad. Mismong ang kapuyo niini nga si Mario Tio Quinto ang nagkumpirma sa mga otoridad nga iyang kapuyo ang maong biktima. Sumala pa niini, Agosto 7, milakaw kini ug sukad mi pahawa, dili na niini makontak ang iyang kapuyo hangtod sa nabalitaan na lamang niining patay na si Donalyn. Kahinumdumang nakaangkor og sa madinunggaban sa dughan ang biktima nga maoy hinungdan sa iyang kamatayon sa karon. Nagpadayon ang investigasyon sa kapulisan kalabot sa posibleng rason sa suspect sa paghimo sa krimen. Nagpabilin matod pang malinawon ang Barangay Baluan luyo pa man sa duha ka insidente sa pagpamusil patay nga natala sa ilang lugar sa usa lamang ka semana. Kaso sa pagpamusil makonsiderang isolated sigon sa otoridad. Ibrigada mo MJ Fernandez. Gan sa Barangay Baluan Local Government Unit nga nagpabiling luwas ang ilang barangay luyo pa man sa duha kasunod-sunod nga pagpamusil ang natala sa ilang lugar sa usa lamang kasimana. Kahinumdumang patay sa pagpamusil adlang Domingo ang pulis nga si Patrolman Jobert Moremonte sa Purok Mapagmahal o si Jamir Barsibal sa Purok Sharif Moksin sa maong barangay. Una nang gibut siya nga may kalabutan sa kasuko personal o pagpanimalos ang nahimong rason sa duha ka pagpamusil o wala matutpag ay angay ikabalaka kalabot sa peace and order sa lugar. Well, regarding sa among peace and order diri, di man lang dapit sa may Sharif Moksin ang we have a two shooting incident. So far diri sa among sa sentro, wa man negative man, wa may illegal mga activities nga natabo diri sa among sa Barangay Baluan. Kay matungod ang among kapitan nga si Barangay Dinas Bisa among gipaningkamutan nga ma-maintain ang gitawag natong kahapsay ning Barangay Baluan. Hugot matod pa ang gipatuman nga kahapsay o kalinaw sa maong barangay mahitungod sukad-sukad. Wala na matod pa'y makatala o mga insidente nga gikalimbigitan sa mga individual sa ilegal na binuhatan. Apan giangkon nga gikinahanglan nila ang abag sa kapulisan tungod sa mga posibleng ilegal nga aktibidad, partikular na sa Prok Sharif Moksin. Ato kining paningkamutan nga maundang kanang ilang bingkel-bingkel, partikularmente o tabangan sa mi sa kapulisan di Aspapa 6 sa pagpaundang anang kuan kadagang mga illegal activities di mismo sabay sa Sharif Moksin. Okay. Una nang gibutsyag sa General Santos City Police Office nga sagad sa mga rason sa pagpumusil mao ang personal nga bangi. Hinungdan nga makonsiderang isolated lang ang mga kasong sama niini sa syudad. In the heart of changing lives, kini sa MJ Fernandez, Brigada News. Gimulo sa pipila ka residente sa Tinago, Purok Masunurin, Barangay San Isidro, Jensan, ang ilang guba nga dalan nga kanunay matud pang ginabaha tungod sa kakulangon og kanal. Ibrigada mo, enemy mugpon. Lubak nga dalan o gibaha ang usa sa mga problema sa pipila ka residente sa Tinago, Purok Masunurin, Barangay San Isidro, Jensan. Ilabi na kung mag-ulan, perwesyo ang nahatag niini sa mga nagaagi sa lugar. Ang residenteng si Elias Lin, usa sa mga nagproblema sa ilahang agianan. Kahit walang ulan, magbaha man yan. Kasi sabi nila, sira daw yung doon sa may kanto ng Tinago. Maliit lang daw yung tamburong. Kaya pagka nagbaha doon, nagbara yung mga basura siguro, o ano ba, magbaha talaga kami dito. May ulan man o wala, talagang baha yung daan namin. Samtang, lisod sab alang sa driver nga si Tolentino, ang pag-agi sa lugar tungod sa guba nga dalan. Dati-dati noon, kung ano yun ta, gwapo ta rin dalan na sa nakatumis ng piko pa kay lapad pa ang kuan ba ang kanal na inanin ni kay mi kananing bagong gihimo nga kuan medyo mabawra so imbis nga kuan gaana mo ka taas ang tubig mo ni baha ginon dugagan pagid ani nagkadaghan ng tao nya santa iya lang pa sa tayalag pa ba
Walay, baga na, may pilaman nga more concern sa dalan. Pero, ako ang diyan, lahi ragil kayo sa, kung ta, mamintin lang tani, babisag ko na lang, reader or... Panawagan sa mga residente. Sana ayusin po ninyo ang daan. Lagi po kaming baha dito. Kahit na may batsi, basta wala lang baha, okay na yun. Ta, nawagan ta. Bisan sa mga kuan nato, sa ato lang mga estudyante, o kaning mga senior citizen ba, o PWD nga, inaaning sitwasyon, maglisod yun. Magawas, makagawas. Nga, o kamari, kadlaon gani, usahay gani nga, na may mapansin ako dire, nga, buulan mong gabi eh. Hindi ka na malingki, disturbo po kayo. Siyempre, pangabuhi po na ilapod nga kuan. Gikan sa palingke, kinong praro makatindang tapos ginagmay. Samtang sa impormasyon gikan sa Barangay San Isidro, private property ang lugar, rason nga dili sab kini madali-dali og ayos sa taga-barangay. Apan sumala pa, abli ang barangay hall, kung ugaling muhangyo ang mga residente og ekipo, aron mapatambakan og balas o kahabato, ang ilahang dalan o kinahanglan lang ipaagi sa request letter. Una nang gibutsyag sa pag-asa, nga mulungtad pa sa duha hangtod tulo kaadlaw ang masinatiang pag-ulan sa rehiyon, tungod sa epekto sa habagat. Sa karon isa natay kaning ginatawag na kaning habagat muna nga grabe ato ang kaning pagulan nga ato ang sinati karon kaning habagat ta pwede man siya magdugay og mga 3 days antod sa magbag-o na pud ang kaning muhinay ba or naatay low pressure area or naay bagyo nga kuan sa to ang makapakusog ba or makapalayo sa habagat. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, Brigada News. Dugang nga silot alangad to sa mga nagabang joke giduso aron sa pagdisiplina sa katawhan nga dili angay himong joke ang makamugna og kabalaka sa publiko. Pipila sa mga residente mitaniag og opinyon sa maong sugyot. Ibrigada mo Russell Jean Mantile. Tama di. Katawi silot. Wala unday magbinuang nga taway ng nana. Hasta na siya, iapil na siya multa ng magbinuang. Uyon sa sugyot balaod noon ang pipila sa mga residente sa General Santos City sa pagpabugat sa silot ug penalty may kalabutan sa bomb joke. Kahibaluan bulan sa Marso ning tuiga, ulahing makatala og adunay giarestong estudyante sulod sa usa ka dakong mall sa syudad tungod sa bomb joke. Usa sa bang napasakaan og kaso sa buhatan sa Aviation Security Group sa Airport Jensan sa susamang kaso. Filed cases at the Regional Trial Court Branch 59 just on March this year. So we have filed a case for violation of Presidential Decree 1727, otherwise known as the Anti-Bump Joke Law. Sa gidusong sugyot balaod noon ni Senator Raffy Tulfo, iloom sa Senate Bill number 2768 o ang Anti-Bomb Joke Act, 5 milyones ug dili moupos sa unom ka tuig nga pagkapreso ang sumala pang atubangon sa usa ka indibidwal nga masutang nagabomb joke. Gumikan dili matud pa kining angayan nga ginahimong komedya ang naisgutan ilabi na sa mga pampublikong lugar sama sa terminal, airport, eskwelahan, simbahan, mall ug uban pa. Sakop sa silot ang mga magkomedya ug bomb threat gamit ang mail, electronic mail, telepono, cellular phone, fax machine, printed materials, video recording, social media ug uban pang pamaagi sa komunikasyon. Namangguy patakag istorya nga naay bomba dira, siyempre mapanik ang mga tao. Di unsa na lay may tabo sa mga tao maginaganay niya wala day bomba. Kanang kuan lang dayto, prank. Kailali man kag naay bomba. Madlog juga dapat walaon ang mga ingana mga binuang. Ang mga tao nga makita ana o makasaksi nga naay bomb joke, alert unta sila. Mutabang po sila kuas mga pulis. Kaya di man ko lang makayas mga pulis nga kuan. Sila lang may magimok. Kaya di man ko makuha nato ang kuas mga tao basta magbinuang ng tao, panik man ko ng tao, good. Kitang lang i-report sa mga otoridad para sa kaayuhan sa katawan.
Nasa iran nga sa kasamtangang Presidential Decree No. 1727, dili muubos sa 5 katuig nga pagkapreso o 40,000 nga penaltiya ang ginapahamtang sa masutang individual din sa tuig 2023 o 2024. Unom ka kaso sa bomb joke sa nasud ang natala sa kapulisan apan na-dismiss lang sa korte. Nga maoy nakita ang rason sa pagduso sa bugat nga silot aron dili abusaran matud pa sa mga abusado ang pagkomedya sa bomb threat. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, BRI, Gada News. At ang isamong pagbali, lapses of intelligence sa pagkadiskubre sa illegal drug equipment si Himakak. Katag-katag ng mga pagulan sa Soxergen masinatian. O kapino sa kalibo ka kaso sa sakit nga makuha sa ting-ulan natala sa Jensan matod sa City Health Office. Kanang tanan sa pagbalik sa Ronda Brigada. Matod pa lapses of intelligence sa pagkadiskubre nila sa gituang illegal drugs manufacturing equipments sa Sitio Sagel, Maitom, Sarangani Province. Matod ni Police Colonel Denry Francisco, ang direktor sa Sarangani Provincial Police Office, pagkadawat sa impormasyon kalabot sa mga gidudahang lihok sa mga tao nga nagawa sulod sa warehouse tunga sa kabukirang bahin sa maong lugar. Gilayon silang nagpahigayon og surveillance ug dito na usab nagkasawg operasyon nga miresulta sa pagkadiskubre sa mga ekipo. Giklaro pa sa opisyal nga nakatutok sila aron masiguro nga walay mga individual nga makapakatag og illegal nga aktibidad sa probinsya. Una nang giangko ni Francisco nga Chinese national nga negosyante og nagpuyo sa Jensan ang natumbok nilang tag-iya sa maong warehouse. Sa intelligence din naman, no? Kasi ito nga yung nag-resulta eh. Kung isipin mo, hindi siya nakapag-operate. Hindi siya, makikita mo kasi when you were there, makikita mo mismo yung mga equipment, talagang mga bago pa. May mga Chinese markings pa na may mga tag pa yung mga gamit doon. Tapos yung mga electrical wires niya, hindi pa naka-setup. Naka-layout pa lang, abang pa lang. So talagang there's a strong possibility na hindi pa talaga siya nag-ooperate. Katag-katag ng mga pag-ulan sa hapon o gabi, sagad sa Masinati sa mga residente sa Soxergen Region, gumikan sa southwest monsoon base sa pag-asa. Posible sa bang mga pagbaha o landslide sa mga prone areas o galing na dun ay mga grabing thunderstorm. Hinaingad to na sa kasarangan nga hangin ang magikan sa habagatang silangan nga to sa habagatang kasadpan nga direksyon o ang kadagatan hapsay nga dun na sa kasarangan ang pagbalod. Abiso pa sa pag-asa sa publiko ang kanunay nga pakigalayon sa mga hingtungdan alang sa matag seguridad. Nakatala na og sobra usa ka libo ka kaso sa rainy season illnesses ang Jensan sugod bulan sa Enero hangtod Hulyo ning tuiga. Duna pay abiso ang eksperto aron likay sa susamang sakit ning ting-ulan. Alang sa dugang detalye ay Brigada mo Lizel Labaho. Nagsakit sa pagkakaroon ng anak ni Hazel Gallego, ubo og sipon, sinati sa iyahang kinamanghurang anak. Karon jud kay nagsige man ng tambling-tambling gabi siguro naapod balik kay nagaubo-ubo mahulog na at sinat jud bisan unsaon pa maniya og amping dili malikayan nga magsakit matud pag gihapon kini. Binsan di jud malikayan nga bisag unsa pa nimo ka kuan na jud times mabot sa bata nga magsakit jud siya. Samtang ang ginikanan sab nga si Marjun malig-on, talagsaon lang kung makagawa sa ilahang panimalay iyahang anak aron likay matud pa sa sakit nga pwedeng maangkon sa gawas. Wala jud na ni sila gi ano ma'am kanang ginasigig pagawas-gawas sa balay. Karon lang sila nakagawas. Gani sa datos pa sa City Health Office kon CHO Jensan, sugod bulan sa Enero hangtod Hulyo 19 ning tuiga, duna nay 287 nga natalang kaso sa typhoid fever sa Jensan, 547 usab ka kaso sa influenza-like illness ang natala sa Jensan sa susamang bulan, 7 ka kaso sab ang natala sa leptospirosis. Samtang ang dengue, nakatala na og 1,314 kakaso og unom dinhi ang patay. Sa ngayon, wala tayong dengue outbreak kasi in order to
announce dengue outbreak, kinakailangan na umabot ng 1% ang case fatality rate. During this time, nasa 0.35% pa lang ang case fatality rate. This is 36% lower compared to the same period last year. And average age na may nagkaka-dengue is about 9 years old or mga school age na children. Top 3 na barangay, Barangay Kalumpang with 182, Lagao 149, and San Isidro with 137. Pila pa sa pahinumdom ni Dioscoro Nunez III, HEPO designate sa City Health Office, aron luwas sa rainy season illnesses, mao ang cough etiquette, good personal hygiene, o early consultation. At saka lastly, pinaka-importante ng individual intervention is sustained hydration, pati na uminom ng maraming tubig. Iwasan niyo yung mga sugary drinks at saka mga coffee, saka mga cola kasi nakaka-cause niyo ng dehydration. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News. Pipila sa lungsuranon, wala matod pa masinati ang kalambuan sa nasod, luyo sa gipagawas nga datos sa Presidential Communication Office sa ikaduhang quarter sa tuig 2024 nga ikaduha ang Pilipinas nga nakasinati og paspas nga kalambuan. Ibrigada mo, Russell Jean Mantile. Wala masinati sa pipila ka mga residente sa nasod ang kalambuan gumikan sa pipila ka rason. Usa sa among nakahinabi si Benjamin Sakilan nga matud niini ang mga infrastruktura lang sumala pa ang nakita niining adunay kabaguhan gumikan sa daghan na ang mga nagadugang itandi sa milabay nga katuigan apan pag-abot sa isgutan ng food security suhulan sa trabaho nagpabilin gihapon sumala pang steady sa kalisod ang status sa pipila ka mga Pilipino. Gutunta nila ang sitwasyon karon dapat ilang konsurbaron. O, aron kami maangat parte sa manguma. Di lang sa manguma, tanan yun ang mga kuan, nagkali sa yun mi. Katong gina, di lang ginabantay na katong kaparoon na dagko. Dapat kung tunggang may food, ila patunggi tanaw kung unsay sitwasyon nila. Yung mga kalsada na mga tulay, ipa-improve. Usa lang sumala pa sa mulo sa kadaghanan aron mas masinatian ang kalambuan sa nasod. Ingon nga tag 20, may tag 20 nag 50 naman inoon. Wa nagitay way lambo. Lambo ba kanang brato kayo? Malabo nga ingon ana. Kay og hinlambo gyud wala eh. Anong pud atong ano ekonomiya karon nga ano pero ang kasagaran mo nga ano kay sa atong bugas mahal, di ba? Nai-uban nga ka-improve nga mga ekonomiya, ang uban, napoy, ano, pero purag dili sa pantay ba? Balobya ka nga, ano, ang ano na to sa kanang, ano ba, kanang makatawan, di ba? Bugas dun. Nai, nag-ano po nga, improve, napoy, ano kanang dapat i-ano pa nila. Improve. Nasairan nga sa gipagulang mensahe ni President Ferdinand Marcos Jr. Base sa gipagulang datos sa ika-second quarter sa tuig 2024, ikaduha ang Pilipinas sa paspas nga nasod nga nakasinati og kalambuan sa isgutan ng ekonomiya sa Asia. Misa ka kini sa 6.3% gikan sa 5.8% sa first quarter. Ug usa matud pa sa nakatampo sa maong pag-increase mao ang mga investment, construction, ilawom sa mga programa sa gobyerno. Pagamat maganda ang datos na ito, wala itong kabuluhan kung hindi maramdaman ng ating mga kababayan. Kaya't patuloy ang ating pagbibigay ng sapat at kalidad na trabaho. Gawas niini ang pagsaka sa ihap sa mga Pilipinong aduna na trabaho na anaa sa 1.62 million sulod sa bulan sa Hunyo tuig 2024 ug ang pag-ubos sa porsyento sa mga Pilipinong nakasinati og poverty nga anaa sa 15.5% kung 2.5 sa mga Pilipino ang nakasinati na og kauswagan samtang 10.9% pang nagpabilingan na sa kalisod. Sa buhay ng mga Pilipino. So I assure you, this government will continue to invest in job-generating infrastructure, social protection programs, health, and education for all Filipinos. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News. Dili pabor ang opisyal sa syudad sa panginahanglan sa pagpasarog local ordinance aron ipailaw sa inventory
ang mga residente, boarders ug nagrenta sa mga subdivision nga foreign nationals. Nasayran nga ang kapulisan gisugda na ang pag-monitor sa mga langyaw. Alang sa dugang detalye, Brigada mo Richelle Gubalani. Dungan sa kontrobersyal nga operasyon sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO Senesud, pipila ka opisyal sa lokal nga pangamanan ang nagplanong mupasar og local ordinance aron ma-regulate og ma-monitor ang foreign nationals. Apan sa pamahayag ni Jensen Councilor Richard Atindido, ang chairperson sa Peace and Order Committee o Games and Amusement sa City Council sa Jensen. Well, actually, ako dili sa as of the moment dili pa ko inclined nga magbuhat og ginahan ang ordinance kay una sa tanan. Before pa ng mga pogo, daghan na mga Chinese investors, natay mga Chinese friends, kahit Chinese businessmen dili sa tuwang lugar, no. Ug dili ako gusto mag-create og murag red tagging. Yeah. No? Dugang ni Atindido, kinahanglan pangalantawon ang Privacy Act issues o gisgutan pa kini o galing kauban ang mga homeowners o operators sa mga subdivision kung musugot nga sudlon sa otoridad ang ilang lugar alang sa inventaryo. Gitugyan na lamang niini sa mga law enforcer ang pagmonitor o galing dunay langyaw nga lambigit sa illegal nga aktibidad sa syudad. Sa bahin ni Police Colonel Nicomedes Ulaybar Jr., ang City Director sa General Santos City Police Office, bisan pa man walay ordinansa ang LGU kalabot niini, gisugda na nila ang close monitoring sa mga aktibidad sa mga foreign national, particular na sa issue sa POGO. Sa ibang lugar, pinupos na yan yung ordinansa na magkakaroon ng ordinansa, city ordinance o provincial ordinance na mai-monitor yung mga ganyan para sa ganon, siyempre, hindi ma-blame yung ating local government na mayroon ding best effort. Kahibaluan nga pipila kalangyaw ang nadakpan sa nagkadaiyang kaso, lakip na ang may kalabutan sa smuggled cigarettes. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Richelle Gubalani. Brigada News! Dismayado ang pipila ka ginikanan sa dili maayong hinimuan sa usa ka magtutudlo sa Jensen sa iyang mga estudyante asa ginapangayuan matud paniini og hubo nga litrato. Alang sa dugang detalye, Brigada mo Enemy Mugpon. Nagpagawas sa ilahang nagkadaiyang sentimiento ang pipila ka ginikanan kalabutan sa pagkasikop sa usa ka maestro nga nangayo og hubo nga litrato sa iyang mga estudyante. Matod pa ni Raymond Dalman, dili angayang himuon sa usa ka magtutudlo ang paghimo og daotan sa iyang mga estudyante tungod kini ang nagsilbing ikaduhang ginikanan sa mga kabataan. Mali tong yang ginakuan nga usa pa maestro pud siya, dapat dili to niya buhaton ning ana nga kuan kay kabalo siya nga ibutang din sa batas nga dili niya mamahimo ng anak kay estudyante man to niya. Alang sab ni Noel Cabanban, wala siya magdahom nga mabuhat kini sa usa ka magtutudlo hinungdan nga sa karon gina-monitor na niini ang cellphone sa iyang mga anak o gina-kumpiska panahon sa tingtulog. Makabot na sa balay maminig uli sa mga bata, dapat monitor ginato ang atong mga bata na to o mga anak na to sa atong mga palimalay para maiwasan nato ang mga about sa social media, lalo na karon nga sa mga gadget about ana sa mga kahalayan ng mga matanaw sa mga cellphone. So dapat bantayan ginato atong mga anak. Sa bahin sab ni Raymond Dalman, importante ang cellphone. Basta gamiton kini sa maayo og dili pasubrahan ang paggamit niini hangtod nga mosangko na sa pagbuhat og dili maayo. Sa mga anak, kun lang limitado lang. Sa resolusyon, giauhag sa sangguniang panlungsod sa Jensen ang tanang mananagat, mga mag-uuma o uban pang farm laborers nga magparehistro na ilaw sa registry system for the basic sectors in agriculture aron nga makabenepisyo sa mga programa o serbisyo sa gobyerno. Alang sa dugang detalye, Brigada mo Lizelle Labajo.
Sukad 18 anyos, hangtod 58 anyos nga nanagat si Tatay Jimmy Corrales. Wala pa siya nakaparehistro sa Registry System for the Basic Sectors in Agriculture kun RSBSA. Wala sa matud pa siya kahibalo kung unsa kini. Wala mo kung makakuan lagi yung nanat lagi kay karon lang ko nag-stambay kay. Pag may makakuan na ng kuan na. Ang kabalo, naantay mo assist na mga maka-registered. Sukad-sukad nga siya nanagat. Wala matod pa siya kasulay nga makadawat o assistant sa gobyerno. Alang kanila nga mga mananagat. Wala yun, ma'am. Wala. Bisag gamay, sir, wala. Katong sa itawag na sa COVID, nakadawat lang ako pamilya po doon, bugas po na tag-isa kasako daw nga. Ito nga, sasako nga, kung ano 5 kilos. Iban, ana, sir, ka na sa inyong pangilahang lanon sa inyong pagpanagat? Wala, wala. Tungod daghan sa mga mananagat ug mag-uuma sa Jansan, ang wala pa nakaparehistro ni ini. Nagduso og resolusyon si Councilor Attorney Ferbalcan Balyeque kalabot pag-awhag kanila nga makaparehistro sa RSBSA. Kiniaron daling maila sila isip benepisyaryo sa managlahing agriculture-related programs ug services sa gobyerno. I have no actual figures as to who are not yet registered. But it would seem that based on the information that we gathered via Brigada, there are still farmers and other stakeholders in the agriculture sector who have not yet been registered into the system. That's why there is this resolution, Madam Chair. Ang mag-uuma nga si Elil Yanes, lakip sa kapin 9,000 nga nakaparehistro sa RSBSA. Pinaagi sa matud pa ni ini, daghang assistance na siya na dawatan gikan sa gobyerno. Sprayer nga ni pala, mga kuan, para sa amon asosasyon sa gobyerno, damo abuno lang yapon na itong nakasako mga usat din nektar sa gani nga itong programa sa national man siguro to. Abuno ko si Milya. Sa nilabay nga regular session sa sangguniang panlungsod, na move usab kini sa urgent matters. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News. Gatosan ka miyembro sa tribong Blaan ang nagselebra ratul sa National Indigenous Peoples Day. Sa Alabel, Sarangani Province, ipaagi usab sa civil wedding ceremony ang pagsaulog nila sa maong adlaw asa dunay 35 ka mga pares ang gipangkasal. Duna sab kanilang naka-avail sa libreng medical consultation o dental extraction. Liyunini, daghan pa usab serbisyo sa gobyerno alang kanila. Mapasalamaton usab ang mga miyembro sa tribong Blaan sa nadawatang benepisyo atol sa maong selebrasyon. Mukabat sa 5,000 ka mga punuan ang natanom gikan sa kapin 200 ka mga individual gikan sa One Puhunan Credit Access Philippines Financing Company Incorporated ang nisalmot sa mong aktibidad. Pagtaba nga mabalik sa kanindot ang kinaiyahan ang tumong og tinguha sa maong grupo sa pagtanom og kahoy. Alang sa dugang detalye, Brigada mo MJ Fernandez. Ang pagtanom og kahoy usa ka pamaagi sa pag-amuma sa kinaiyahan og sagradong responsibilidad nga gitugyan kanato sa Dios. Aron nga mapanindot og matuman ang responsibilidad sa usa ka tawo alang sa kinaiyahan usa ka kumpanya dinhi sa Mindanao nga mao ang One Puhunan Credit Access Philippines Financing Company Incorporated ang nagpahigayon og tree planting activity asa kapin 200 ka mga partisipante ang isalmot atol sa ilang ikapulo nga anibersaryo og ilang gigahin ang oras sa pagtanom alang sa kinaiyahan. Kini aron mutabang sa pagbalik sa kaanindot sa kabukirang bahin sa Proc 15 Bagong Buhay, Barangay Mabuhay, Jansan, human nga parte ni ini ang naapektuhan sa kalamidad sama sa nasanati ang El Nino sa mga nakalabay nga bulan. Well, nag-initiate mi ani kay aligning sa moang 10th year anniversary, no? Gusto mi na naay impact sa moang mga tao na maka-create sa value na
naa sila ay corporate social responsibility. No, kay milestone na mo sa wanpuhunan karon asa sa 10th year mi, dako na ang naabot sa wanpuhunan sa financial ecosystem sa diri sa Pilipinas, no? So sa pagdako na mo, gusto na mo nga naapod mi ma top na mga community na maging part sa mong growth as labi na kini diri nga lugar. Kini nga mga tanong mo dako magid ni, no? As kini siya magdako mag-provide siya protection as gingon kaganina sa ato ang sentro na maging part siya o gidream nila na maging water reserve, no? So aside ana personally and as part sa wanpuhunan, ginadream po namo na pati ning mga airborne habitat, no, airborne species maging mahimo nilang hive ni diri nga lugar na to provide attraction sa lugar, no, maging community na maging haven. Kauban usab ang mga sakop sa City Environment and Natural Resources Office, nagtinabangay sila sa pag-restore sa pagtanom sa 5,000 ka mga managlahing klase sa kahoy. Ginabati ko ang tanan na usa ka maayong bunta kung makakalipupang bunta ka na itong tanan. Ginabati ko na po ang wanpuhunan sa kanilang 10th year anniversary. Yeah! Ilawom sa kainit nga panahon o kalisod sa pagsaka o kanaog sa pangpang aron makatanom og kahoy. Nahimong malipayon ng mga staff sa wanpuhunan o ilang mga volunteers mahitungod. Nakabati matod pa sila og achievement pinaagi sa pag-abag nga mabalik ang kaanindot sa kinaiyahan. Of course, to help the environment, no, to save environment kasi we know na medyo kalbo na yun ang ato ang forest. Experience, no, nice ang feeling, although kapoy, pero sulit man kay naka-help sa environment. Oh, satisfied, no, siguro ang mga staff, nag-enjoy po sila ang activity kaninga moment. 100% talaga silang tumutulong kung paano namin ma-rehabilitate. Lalo ngayon sa okasyon na ito, yung nasunugan nung nakaraang April, pasalamat kami na ma-repurish na mo itong nasunog. At pagdating ng panahon, so ganito na mga maraming nag-participate sa reforestation, gusto namin na magiging Green City of the South tayo balang araw. Alami kayo, ma'am. Balag kapoy pero alami sa feelings. Happy, nga nakatabang. Medyo kapoy siya pero enjoy kay daghan mi. And then medyo ano lang yun kay duhara jud kabuok akong nakaya nga matanom dito. At least nakatanom ko og dako na kay itong tabang sa ato ang environment. Malampusong nahuman ang maong aktibidad, dala ang paglaom nga sa umaabot nga panahon. Ang mga punuan nga ilang natanom ang magsilbing regalo alang sa mga musunod pang henerasyon. Happy anniversary, wanpuhunan! In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News. Padayon gihapon sa pagdawat ang Kabrigada Foundation Incorporated alang adto sa mga kabrigada nato nga nanginahanglan og hinabang. Alang sa cash donations mamahimo kining ipadala sa Kabrigada Foundation Incorporated security bank account number nga makita karon sa inyong TV screens. Alang sa in-kind donations ipadala kini sa Brigada Complex nga nahimutang dinhilang sa NLSA Road, Barangay San Isidro, General Santos City. Ug sa mga gustong mahimong brigada volunteer, pwede pod kamong mudangop dinhi sa istasyon ug magpalista. Mao ka na ang naglangkob sa Ronda Brigada karong adlawng Sabado. Mga istoryang 24 oras nga gitutukan sa news team sa Brigada TV. Kinatibuk ang pagserbisyo hatod alang sa publiko, way sagol nga bakak, tanan alang sa kamaturan. Ako si Brigada Hannah Perez, in the heart of changing lives. Ug kini ang Ronda Brigada.